Tama lines, part 2. Kanang tawo ang giminusan ka, karon magkinahanglan ra ka niya pohon. Maunang pag-amping sa imong mga pulong, kay gatuyok pa ang panahon. OFW, grabe ilang sakripisyo, trabaho nila delikado, pero gidasig nila ang ilang kaugalingon para sa ilang pamilya, pero naguimutabang nila kung ilarang kaugalingon ang tabang sa iyang pagkasakit. Maong usa kamo sayon-sayon nila, dapat mag-agi unta kas sa kalisod nga giagian nila.